Hello mga pangga. Welcome sa Cantayo Beach page. Cantayo Beach channel. Dili sa page. So, good morning everyone. Today is Tuesday here. So, ako ang i-show karon ang unsaon ni pag limpyo kaning siya after the winter. So, naano siya mga kanang lumot-lumot sa sidings nako. So, karon maunay ako karong buhaton. So, atoan ang limpyuhan. So, first, sa tubig, dayon, utangan og kanang any detergent nga kanang sa kanang hand detergent ang gamit. So, tubig, and then mix that with this. Siguro mga 2 ka kutsara lang. There. Alright. So, I use the broom because it's easier to do it. So, ang uban, I use the kanang pressure washer, but I don't want to use it because I want to get all this green stuff from the wall. So here, natoy sabon. Hopefully this is good enough. Ato sang bason to basa-basa sa wool. So gamit to na to ang jet. Winter time, mo ni malubo ni algae siya. Okay, nabasa na. Karon na aming mixture niya sa sabon. So we'll start from here. Tanawan ninyo mga pangga kay ang green dali ra kayong makuha. So we'll do section lingkuran na ni mama ato sa ipadaplin kay ari dere paduol kay aron makita mo. So makita mo nga green na siya. Maunay kinabuhi din sa Amerika imo tanan. Wala kung musuhol ka, mas mahal pa ang kuan imong ibayad. So ikaw na lang kuan aron maka-save. Kinahanglan ta smart ta diri sa Amerika. Kasi kita ninyo mga tangtang na ang Argin guys. Ani ni ang sidings kung mag-winter ka nang dili kuan sa adlaw. Pero dali ra kay siyang kuhaon. Basta kuan na ninyo og kanang hand soap. So
hand soap ha, dili parang sabon sa labas. Okay, so kana nga section human na ni siya. Okay. So mauna nga section ang nahuman aron pag siguro nga limpyo siya atong i-rinse aron makita nato nga wala ta na nag-miss og spot. Okay. So gamit ang jet. Sa mga sud na sa ilok. Ang kuan ba ang tubig ni sud pud sa akong ilok. So mga kayo. Na miss couple of spot. So balikan na to og limpyo. Oops, nakalimot ko picture before and after mga pangga. Sige, kamo na lang tanaw diha. Nag-green din ni siya. Karon ati na. Okay. Muna ako na pagkuan ini kay mag-hire ta og pressure cleaning. Mahal kayo diri pangga, so ato na la i-save ang kwarta. Okay. So, mo ni ang that side. Yeah. Kani di anak siya.
promise sa ako ang bayan. Tangan siya yung sa abangan niya para sa bawas na okay. So, limpyo na siya. Na that side, oh, puti na. Alright, ari na punta sa kilid nga perting green na. Okay. Sa, tumurog na pa eh. Nakita na ko nga green dito sa babaw. Okay. So, okay, kita mo mga panggaha unsa ka green na diha ang wall ato ipaduol. Tanawa. Oh, green kayo na hugaw. Okay? Kana. Mao na siya. Nga after the kuan na siya winter, nga dili mainitan. So karon mananako og brush, mananako og kuan, limpyo. So mauna na ang finished side. So tiwas ta. Matiwas ta. Karon so sayon ra kayo basta buhaton dayon dili kadukuton dali ra kayong kwaon. So I do this every, I'd say every twice a year. Kaya dili man every year nga kuan siya kanang bugaw ng imong ani. Pero although I did it last year too. So again, nagtuo mo o nindot kinabul sa Amerika, dili tawon. Amo tanang kayod. May padas Pilipinas kay daghang lingko dire. Ang lang kayod ta. I mean gawas og daghang kwarta kay manuhol na lang ka. Magpaputol sa sanga perting mahala ang bayad. So ako na lang mag-trim kay naaman mi trimmer. Kaysa magbayad ka kung naay time, why not do it yourself? Di maka-save pa ka. Ang uban, kuan lang ka ng mamayad lang sila kay huwag mong putay time kay trabaho ba. Nga, ug mag day off sila, mag-rest gyud kay trabaho naman po di mo rest na human ang lawas.
chores na ko mga pangga for today na nakalista sa buhaton. Okay, at tangin ninyo ang sunod na ko nga buhaton. So, mao ni akong kuan ako na lang ning i-end kay aron dili kay taas ang video basta kay you get the idea nga diri sa Amerika. You get the idea nga amo tanan. Kuskus sayo, chacha, whatever unsa inyuhang kuan basta kay amo-amo lang ni kay aron makasave. So, no ni nanglimpyo na. Sunod buhaton abangi kay ako apong i-video, alright? So, thank you for watching mga pangga and thank you for subscribing. This is Katayo Beth. Love, love, love. God bless you all. And please don't forget to share and like my videos.